Dako gyud ang atong pagpasalamat sa atong langitong Amahan nga kanang matag nga rin nato ika Domingo makita ginato nga at least dunag gyud mga nakausaban nga nahimong sa atong building ba. Kung matanaw ninyo dito sa may gawas, igtanaw ninyo kompleto na ang taas, may bungbong na siya. Unya niadtong miaging Domingo wa pa na mga kuan ng atong wa pa na siya makompleto pero karon okay na. Nya nasugda na sa dire. Nya ang nindot sad kay at least naglas na oh. Alaunas kadlaw nila na human. Grabe. Nindot tong mga tawhana kay akong gingnan simbar na ba mi nya wa pa makuan ni. Sige lang pastor itaod namo. Nya tinuod gyud ilag yung nataod. Pakpakan nato ang Ginoo niya nang nagpasalamat kita sa Ginoo. Dunag gyud mga tao nakaibaw mo kung kinsa mo nga nahimong naagyoy kasing-kasing bas pagpugas para sa ato unya ang naapoy mga tao nga wala diri na makita nato pero hikap sila sa Ginoo para ani special na ko nga gimension diri sa atong simbahan si Ma'am Annabel Aguilar nga bayaw ni Ate Bergie nga consistent gid siya nga naghatag muna nga makita gyud maganahan gyud siya nga mohatag kay makita man sa niya nga naa gyud wa masud sa bulsa na gigamit gid ba og na himong naa gyud. So himayaon gyud ang ngalan sa Ginoo ang tanan nga padayon siya nagsupply sa tanan natong pagpanghinanglan taliwala sa mga pagsulay nga atong nasugatan. Karong semana ha, nagkuan gyud nang grabe ka busy tungod sa Gospel First nga dire nagstart ta sa Maslog unya ningadto sa Danasan kuan kanang Lawaan unya kagahapon didto na sa Kugon Cross. Kanang open gid kayo ang mga tao. Open silang mudawat sa pulong sa Ginoo, mudawat sa tsinilas. Kay na may panghatag ng mga tsinilas ba. Nya nindot kayo kay kanang pakanon sa sila ikahuman pansit. Nadugay na mog tinan-aw sa Miki mura na big malipong. Mura nangita na migbihon sad. Pero nindot ang resulta na side ko nga Ginoo ra gyud ang nagplastar sa tanan. Salamat sab sa mga tawo nga nahimo nga ning tabang niya kuan gyud tanan gyud pasidungog himaya ibalik gyud sa Ginoo ang magbalik-balik lang nga ako gyud sa sige na kong paminaw sa wali kanang pakpakan nato si Lord ana gyud ba. Mao gyud ang ma-mention kanunay sa magwawali gani nya hapit ko makawali kay ngano wa man dayon mo abot magwali. Nya kay ning abot man wa naon ko kadayog wali muna nga karon ako mawali nang kung doon na tay Biblia mga igsoon atong i-open palihog diha sa libro sa Revelation. Abi ninyo sa tinud-anay lang ang pinakamurag makuyawan kung magwali nga bahin kasulatan kanig yung Book of Revelation mga igsoon. Kay sa pangan palangdaan murag di gyud sayo ni wali kay ngano revelation manggod. Ingna imong tapad revelation. Ingna diha ang imong tapad na kay mga pagpadayag. Kung daga siya or litaw gipadayga na ka sa Ginoo. Gipadayga na ba ka sa Ginoo? Aron manaa na kay Jupay. Hallelujah. Chapter 3 nang kinsay nagsige og basa karon sa Book of Revelation. Abi ninyo mga kaigsunan, salamat gid kay sa Ginoo kay nakahatag bitaw nako og comfort gyud ang Book of Revelation. Doon ako'y basahon pero para rin ni sa ako ambot ka sa inyo ha. Kung nakabasa mo muni ako ning giingnan si Jiday kaganina ako nang basahon no. Kita kung nagbasa ta sa chapter 1 verse 14 ingon ang mga pulong sa Ginoo dinhi.
Nakahatag kayo nig dakog comfort namo. Daghan nga gi-comfort ani. 1:14 ingon diha, ang iyang buhok puti kaayo ug ang iyang mga mata sama sa nagdilaab nga kalayo. Praise God. Ang buhok di ay sa Ginoo puti kaayo. Munang makaingon ko karon, at least physically padong na mi pagkaliwat sa Ginoo kay nagpadong na magkaputig maayo ang among buhok. Munang dili ta day malain kung medyo muputi na atong buhok, kay kung muputi na, the more tang nagkaliwat sa Ginoo. Hallelujah. Daghan naging magpatinaan ni Pastor Fred nga magpaputi na sa buhok, karon daghagliwat sa Ginoo. Bitaw, nakahatag nagcomfort sa among kaugalingon kay maka-question man gud mi nga laliman ka ako, akong kasinatian elementary pagug ko. Grabe nga kasinatian, di ba ang mga anak mo may mag-ibot og uban sa ilang amahan? Bali ang ako si papa nako mo'y mag-ibot sa uban nako. Unya, maglisod kog dawat sa kong kaugalingon kay ngano sugsugo naman ko sa una nga bata pa, puti nagbuhok. Ang nahimong nitabo, basta na ay mo ingon ako, Pastor, putik buhok, murag malain akong hunahuna. Salamat sa Ginoo karon di nagyud ko malain ngano man liwat na ko sa Ginoo. O kung na kay katapa diha nga putik buhok, na nagkaliwat na kas Ginoo. Pero kung pananglit na nga larag na nanimong buhok, wa na ko'y labot ana kanang medyo alanganin na. Ganang gamay na lang og buhok, wa na ko'y labot ana. Basig na apoy bersikulos Biblia na si Elisha inyo nang kapartner mga igsoon. Kung tanaw na to sa chapter 3, na habilin din nga tulo ka mga simbahan nga gisgutan sa pulong sa Ginoo. Kay ngano, ang unang simbahan nga gistorya sa pulong sa Ginoo walay lain kung 7 man ni kasimbahan. Ang Episo, unya ikaduha ang Smyrna, ang ikatulo ang Pergamo, ang ikaupat ang Thyatira, unya ang ikalima Sardis, ang ikaunom Philadelphia. Philadelphia, Lakers o Golden State Warrior. Philadelphia, hapit na ron mahuman ang duwa. Hallelujah. Wa milabot kung mapildi ang Warriors or makadaog mayo pod. Nagilang. Unya naa say mensahe ang last diha sa Laodicea. Nining takna karon sa kabuntagon, gusto nako mong dadon lamang sa tulo ka commitment nga naa na ko makita din ang first nga commitment walay laing committed to wake up. Number 2 nga commitment, committed to God's given opportunity. Komitado ta sa gihatag nga oportunidad sa Ginoo nato. Number 3 nga commitment, ako laning usag-usag saysay ninyo. Number 3 nga commitment walay lain, committed, kinahanglan kita, komitado, mga kaigsodan, committed to accept God's discipline. Committed to accept God's discipline. Kung imong tanawon ang verse 1 sa chapter 3, ingon ang mga pulong sa Ginoo dinhi. Isulat kini sa manghel sa simbahan sa Sardis. Kini ang giingon sa naghupot sa 7 ka espiritu sa Dios og 7 ka bituon. Nasayod ako sa imong gibuhat ug nasayod usab ako nga gidungog ka nga buhi bisan tuod patay ka. Busa pagmata og lig-una ang anaa kanimo nga hapit na mamatay. Kay nakita ko ang imong nahimo dili pahingpit sa tubangan sa akong Dios. Busa hinumdumi. Kadtong pagtulunan nga gitudlo kanimo sa imong nadunggan, tumana kini o ginulsuli ang imong mga sala. Kung dili ka magmata, muanha ako kanimo sama sa usa ka kawatan ug dili ka mahibalo sa takna nga akong pag-abot. Apan may pipila kaninyo sa diha sa Sardis nga wala magbuling sa ilang bisti. Mukuyog sila kanako nga binistihag puti ug takos man sila. Ang mudaog bistihag puti og dili ko papason ang ilang ngalan sa libros kinabuhi. Sa tubangan sa akong amahan ug sa iyang mga anghel, ipahayag ko sila akong mga sakop.
busa kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa espiritu ngadto sa simbahan. Nakita nimo mga igsoon, ang first muning makaingon ko nga bantayanan gid kaayo nya nangayo gid kog lamdag sa balang espiritu kay daghan nga mga doctrinal issue nga atong masugatan dinhi. Alang sa mga mahilig sa mga pagtan-aw aning mga butanga, kung maingon gud ka nga dunay 7 spirits, unsaon man nato pag-reconcile munang ang uban mga tinuan maingon sila nga unsaon naman ninyo? Mingon mo kay naa may mga tao nga di sila motuo ang Holy Spirit Dios sad. Di man sila motuo nga dunay tulo ka persona diha sa usa ka Dios. Unya karon ang Biblia nagsulti man naay Holy Spirit, unya naa pag 7 spirits. Karon dako kayong istoryahon nato unsaon nato pag-reconcile nga naa may gitawag sa Biblia nga 7 spirits. Sa ato pa kung ang balaang espiritu Dios usab plus pa sa lain nga 7 nga spirit na nadaghan na gyud tang espiritu ani. Pero kinahanglan nga mahimong masabtan nato maayo unsay buot ipasabot diha sa pulong sa Ginoo samtang nagisgot ang kasulatan nining mga bahinas sa mga bahina makaigsunan. Aron nga mahimong makasabot og maayo. Sa dili pa ko musaysay, ang Isaiah chapter 11 verse 2, palihog ko no? Isaiah chapter 11 verse 2. Gusto lang ako usay ipasabot nga na kaninyo na unsay gisgutan aning 7 ka espiritu. Isaiah chapter 11 verse 2, basa tang tanan. Ready, 1, 2, 3, basa. Okay. Ang mga tao, timanin ninyo yung bahinas kasulatan, moingon sila, daghanan ninyo Dios, oy, naapay 7 ka espiritu. Karon ning takna, at least masabtan na ninyo, unsa di ang gisgutan ni John, may tungod sa espiritu. Klaro kayo, the Spirit of the Lord. Spirit, dako nga is, no? Will rest on him. Unsa kini? Number 1, the Spirit of wisdom. Uno, murag sirhiro. And understanding, 2. The Spirit of counsel, 3. The Spirit of power, 4. The Spirit of knowledge, 5. The Spirit of fear, 6. Unya, Holy Spirit, 7. Sabtan. Amen. Munang maingon ko nga dili sa yun ang Book of Revelation kay dunay ipang mention nga medyo kinahanglan masabtan nato og maayo nga base unyang mo kontradik sa atong tagsa-tagsa ka mga pagtuo. Mga kaigsuonan, himayaon ang ngalan sa Ginoo. Usa ka matuoran nga gusto na kong ipaabot nga na kaninyo nining takna karon sa kabuntagon sa dihang gidawat ninyo napuno kamo sa balang espiritu, ang spirit sa wisdom na anak kaninyo. Ang spirit sa understanding na kaninyo. Kung naa kanimo ang balang espiritu, hallelujah. Kung naa kanimo ang balang espiritu, way estudyante mingon, gamayan ako kuha ron, wa ka kakuha kay wa ka magtuon. Ayaw pa sang ngingling Ginoo. Nga imo lang ingnon nga Lord, bisag wa ko katuon, lamdagi ko. Katapul lang mga naka. Ang spirit of understanding na nimo. Praise God, ang spirit sa counsel na animo. Amen. Og dili lang kana, kung dili ang spirit sa power. Amen. Nindot kayo noon, makita kag igsoon, power. Oh, power. Ang tinuod na og angayanta nga mga naa sa Ginoo na ang espiritu nagpuyo nato mutawag power kay ngano na ang power sa balang espiritu nga na kanimo. And you shall receive power. Ing na imong tapad, power. Hallelujah. Pawira yun. Amen. Nya mingon dia, the spirit of knowledge. Unya, mo ginay gihisgutan kanunya sa atong nanay diri simbahan, the fear of the Lord. Kaning pagkahadlok diha sa Ginoo. Hallelujah. Katong wala pa ta dinhi ning mong simbahan na, grabe tag kahadlok. Igdayon natog suod sa simbang, dakong simbahan sa una, mura gitag kuang kaayo ba? Pero karon mura lag daw sawa lang. Igdayog suod sa simbahan, imbis mo ampo, magtabi usa. Hindi ba?
Imbis, murag, kung naa ang fear of the Lord nato mga igsuon, way makaako dinhi nga naay magwali unya mag-Facebook pa. Way makaako nato dinhi nga naminaw sa wali at the same time nagtan-aw sa Lakers o Warriors. Way naa nato diri nga naminaw nagwali, nag-Facebook ba? Si tatay, si Pastor Bill, ang imong silingan, wa kakita, abig Bible ra na imong gibasa karon. Pero ang Holy Spirit nakakita. Nga mo ingon nimo na kuyog man ta nganong mamiya ka. Hallelujah. Amen. Karon balikan nato ningon ang mga pulong sa Ginoo dinhi. Abi ninyo take note sa mga kasimbahanan nga gisultihan, nakita ninyo nang kung sensitibo ka nga nagbasa, kaming jiday gisgutay mi, naaray duha kasimbahan nga wa badlunga. Way kuan ba? Way munang makaingon ta nga duara Smyrna o kaning sa Philadelphia. Ang Philadelphia nga simbahan mauray simbahan nga wala way kuan nang puros lang sa terminong gigamit ni Ma'am Dre samtang gawali siya kagapon. Naingon gid siya nga nindot lang gining Ginoo no kay before kaniya paksiton before kaniya lapdusan hapo-hapon sa kaniya, very good. Pero doon na lang ko ikasaway nimo. Ang kita usahay, diretsuhon mo na to. Pinaksitay mo na yun. Dili ba, inana ta mo. Kita mga ginikanan nga to sa tong anak, kasipyat nila. Wag ko nga, diretsuhon ra gini mo. Ikaw, wakay trabaho, kadako lang ni mo kaon. Di ba, diretsuhay na? Pero, ang Ginoo, lahi siya nga model, kay ngano, naliwat gitong among amahan. Kay before mi bunalan pakan unsa. Dili mi bunalan basta di pa kakaon. Muna nga igbunal na mo at least busog. Kay uban bunalan unya wa pay kaon. Di naman kakaon. Kay laliman ka anak, hapdos kaayo sa mga labod unya magkaon ka. At least kaon daan o sa bunal. Kung nakay ginikanan diha nga naimong katapad nimo ing na kaon daan before bunal. May nang busog. Hallelujah. Unya nindot gid kaayo kanang nindot gid kaayo mga ginikanan, nindot gid kaayo kanang mubunal ka kanang wa na ka masuko. Kay kung mubunal ka nga nasuko ka masubraan nimo pero kanang di ba mamgol no na man kay anak ron ayaw gid siya disiplinaha kanang masuko ka. Kay makalimot ka usahay pero kanang wa na ka masuko moingon na pud ka way lami. Munang di madayon. Maingon dayon ang imong maanak nga, yes, bulahan ko sa mga anak nga tanan kay ang akong ginikanan born again na gyud tinuod. Amen. Atong balikan mga kaigsunan ang atong bersikulo. Nakita nato ang mga pulong sa Ginoo nga nagsulti nga rika nato nga kining Smyrna, kaning nga simbahan ba sa adili Smyrna, Sardis. Kining simbahan sa Sardis makita nato nga murag buhi pero patay. Asa may mas okay kanang murag patay pero buhi or kanang buhi murag patay? Asa may bintahan na kanang murag patay pero buhi or kanang murag buhi pero patay? Kasabot si Jim. Kakonsyo ka, nagkasabot siya nang mas maayo ng murag patay pero murag buhi. Kani si Amor ngin siya may ginang buhi nga buhi gyud. Amen. Tanaway mong tapad buhi ba na? Buhi kayo. Suma sa gisulti balik karagod ang kuan Revelation chapter 3. Unsay giingon diya sa pulong sa Ginoo? Palihog, balik ko no, verse 1. Revelation chapter 3 verse 1. Tanawa ha? Makita nimo ang gisultihan ini ang church. Nga igsoon, kinahanglan mabantayan nato atong kaugalingon.
basta patay gani. Wa na gina mga igsoon. Kinsay nakakita direg patayng kahoy nga ning tubo pa. Kinsa diri nakakitag patayng iro pero nagdagandagan pa. Nakakita ko mga kaigsuunan nga giputla nilag-o ang kubra. Unya kuan ra kayo bitaw kanang kumpiyansa lang. Wa na ang gikuan na lang nimpaak pa bitaw na namatay pa uroy ang gipaak. Kumpiyansa kay ba? Pero ang gisgutan diha paminawon yung maayo. Ginoo na ang nag-ingon ini. Ug kini nga mga klase ka simbahanan, mao kini ang mga simbahan sa atong kapanahonan karon. Tanawa ko ng imong kaugalingon. Samtang uban nga mga tao grabe na naghilak na diha sa presensya sa Ginoo, ikaw nahibulong ka bang ugara gyapon ang bantok na kaayo ang pagbati nimo? Kahibaw ka ng bantok mga igsoon kana bang di gawas nga bantok ti sem nang liki na gid ba? Nga kabantay ka nang grabe wa gid mauwan ni bitaw nga kuan. Salamat sa Ginoo no karon ato mingon man sila nga El Nino karon pero salamat kay karon ning uwan na. Pero natong 1983 mga kaigsuonan kasi nating imisiyam kabuwan nga wa gi uwan-uwan. Init lang gitanan. Grabe yun ang mga kuan, ang mga unsa gani mga tanom nangamatay hasta mga lubi sa amo nangamatay. Wa na gimi mahimo sa among kabaw, sa among baka, pagpakaon kay tungod laya na tanan. Pero gitagaan mig wisdom sa Ginoo. Abi ninyo amon sa imong gibuhat, among giantiparahan ang kabaw ug ang baka ug grain. Kusuga lagi kay nila mukaon sa kusugay sila mukaon sa katong among nga puwerte naging layaa. Nga naman igtanaw nila mura kaingon sila at least nakauwan na green na kaayo ang pero wa man pud maingon ang kabaw i-large man ni i-large. Pero akong makita mga igsuon unsa ang kasinatian ang matago sa kanato. One time naka-mention si Jiday pa sa imong entire life Christian life pa doon na ba'y panahon nga nigbati kag kaluya ning bati kag kakapoy diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kanang tinud-an ay kanang kinsa dinhing nakasinati ka kanang kakapoy bitaw pagpangalagad sa Ginoo, kanang nakasinati ka og kaluya pagpangalagad isa kunong kamot be kanang salamat kayo sa mga sincero. Kanang karon nining adlaw murag luya gyapon ka ba nang isa kunong kamot be kay ato kang speak in tongues uyog-uyog na mo. Di bitaw mga igsoon lisod kay pukawon ang tao nga nagmata na nagpatugtog pa. Lisod kay pukawon ang tao nga nakasuway na ba mo pukaw sa taong patay? Kung imong tan-awon kining bahinas kasulatan mga kaigsuonan, ingon siya, naghuna-huna ka, doon na kay repetition nga buhi, pero patay ka. Usa kanindot kay nga butang nga mahimong atubangan diha sa atong langit ng Amahan kay siya ra man gyud nasayod sa atong tagsa-tagsa kaugalingon nga moknalista. Unsay gingon sa Bible? Wake up. Dili pa ulahi ang tanan. Ang giingon sa Biblia mga kaigsuonan nga ri sa matag usa kanato verse 2. Palihog ko sa verse 2. Wake up. Unsay gingon? Wake up. Strengthen what remains and is about to die. Wa pa gid ay mahurot. For I have not found your deeds complete in the sight of my God. Walay usa nato dinhi karon nga makaingon ka nga nakumpleto na nako ang akong gihimo diha sa Ginoo. Napatay daghan nga buluhaton makaigsuonan. Munay giingon, gibuhi pa ka sa Ginoo, taliwala nga ungaw ka na sa babas kamatayon, gibuhi ka pa sa Ginoo tungod kay duna pay gitawag og mga unfinished nga mga business mga igsoon. Naapay wala matiwas. Naapay wala matiwas. Hallelujah. Nga kinahanglan tiwason. Ingon ang pulong sa Ginoo dinhi, strengthen, pikpika imong tapad ing naliguna ng mga nangabilin.
Hallelujah. Praise God. Gamita ang imong otoridad diha sa gamhanan ngalan ni Ginoong Kristo nga mahimong ma-encourage nimo, gibati kag kapoy, gibati kag kaluya. Ngadto atong mga nangaluya gikapoy sad pag dinasigay mo, di ba sunod ana maghinilakay na lang mo. Amen. Tinuod ni mga igsunan, dili ni istorya lang. Kung padayunon nimo sa unahan bersikulo 3, palihog basa ko no, bersikulo 3. Palihog. Basa. Ang buhaton radi ay mingon na pulong sa Ginoo. Therefore, what you have received and heard, obey it and repent. Dili repeat, kundi repent. Mga yuan nagpasaylo. Nindot kayo ang nakita na kong gipos sa asawa ni Pastor Sai mga kaigsunan. Murag makapahinuklog sa ato aba. Ngamingon siya, kung dili ka mo pasaylo sa mga tao nga naghimog dili maayo nga anak kanimo. Samara nga nag-inom kag hilo. Samara nga nag-inom kag hilo, unya imong gitan-aw ang imong wala gipasaylo nga maghinay-hinay kamatay. Nya kay ikaw may nag-inom hilo. Ngano man? Samtang naa kay unforgiveness sa imong kasing-kasing, maayo kaayo ang tuog mang kaigsuunan sa imong wala mapasaylo pero ikaw way kinutugan. Na insomnia na ka. Grabe, nasakit na ka. Pero sa dihang musugod kag release bitaw. Samtang mingon diha, ubay lang. Samtang nagpamalandong ko makaigsunan ka ganina, na-remind ko ba? Nga samtang si Ginoong Hesus dito sa Getsemani, daw ka-give up na baya gyud siya. Grabe no, nang kanabang maingon siya, Amahan, pwede ba nga i-clean kining maong ako pa? Pero dili akong kabubuton matuman kung dili ang imo. Suwayin niyo pangutanan ng mga tao makaigsunan. Di na maputa ka pangutanan, no? Kanang mga tao bitaw nga mulingkod na sa electric chair mga igsuon. Unya pagkahuman unsay pagbati anang mga tawana. Murag inana ang mga sitwasyon ni Ginoong Kristo. Pero sultihan ko ikaw, niningtak naa sa kabuntagon, muna'y termino nga gamito ni Jiday. Wa gyud ni give up si Ginoong Kristo sa matag usa kanato. Bisan sa taliwala, sa grabe, di, sa iyang kaugalingon. Katong dito na siya sa cross, dili na to problema, pero katong time sa Getsemani, kamo kuno sa inyong kaugalingon, nakasuway na ba mo, nga nagampo, nga dugo na ang ning agas, tungod sa grabe nga struggle. Pikpikay mong tapad, na siya nga, wa gani mo give up si Jesus nimo. Versikulo 4, sa gingon sa mga pulong sa Ginoo sa 4, palihog. Basa. Verse 5. Ingon ang Biblia, he who overcomes will. Like them, he dressed with white. Kani, importante kay ni. Bahalag mo undang ko dire, di na tumapadayon ang uban. Ingon diha, I will never blot out his name from the book of life, but will acknowledge his name before my Father and his angels. Ang dako kay nga question makaigsunan alang sa matag usa nato nining taknaa karon. Kumusta man ang imong kaugalingon? Di biya pasalig nga nagsimba kag simbahan nga born again, nahimong ang imong ngalan nasulat na sa libros kinabuhi. Ang pasalig ra baya nga mahimong masulat ang atong pangalan diya sa libros kinabuhi ulay lain ra gyud. Atong tuhuan si Ginoong Kristo og dawaton siya sa sulod sa atong kasing-kasing. Ingon gid siya, gisulatan ko kamo ni ining mga butanga
diha sa First John chapter 5 verse 12 to 13. Aron kamo masayod nga kamo adunay kinabuhing walay katapusan. Si bisan kinsa nga nidawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Ang wala mo dawat sa anak walay kinabuhing walay katapusan. Kadto lamang na ay Kristo sa ilang kasing-kasing, kadto lamang silang mga tao nga ang ilang mga pangalan ay sulat sa libro sa kinabuhi. Sometimes ang mga Kristohanon daw sa kung kayo ba issue kay nila ang pagkawala sa ilang pangalan sa libro sa kinabuhi ug ang pagkasulat sa ilang ngalan sa libro sa kinabuhi ug wala nila hunahuna lang nga una ka masulat sa libro sa kinabuhi, kinahanglan si Ginoong Hesus maghari sa imong kasing-kasing. Nining taknaa karon sa kabuntagon. Kung naay naa nato dinhi karon nga daw sa di pagyugasyur sa imong kaugalingon, naa pa kay pagduha-duha nga tinuod bagyud ka ko nga nahimong naay Kristus kinabuhi. Ayaw nagsayanga karon dayon ing na siya. Ginoo, ginulsulan ako akong sala ug gidawat ko ikaw ing nga personal nga manluwas sa akong kinabuhi. Makaigsunan, dili baya mo bitaw nang kaning mga bata sila SM sila makro, di gyud na kay pasalig nga nagpuyo sila di as balay pastor. Kinahanglan gyud sila mismo mo acknowledge nga si Jesus mahimong maghari sa ilang tagsa-tagsa kinabuhi. Ang matag usa kanato isang kamot nining mga takna sa niya dinhi nga nakahinumdum pa ka sa time. Sultihan ta mo makaigsunan sa entire nga 40 years na akong pagpangalagad sa Ginoo, murag nakaabot na tingali makaigsunan og more than hapit na tingali 1,000 times nakadawat ko sa Ginoo. Kinsay makakuana na makarelate anang mga banoy no? Labi na usahay ka ng mag-evangelistic ta, nya magampo ta, aron mo sunod jud sila di ba mo dawat tag-appeal sa Ginoo? Amen. Kasi karelate na nga daghan nga mga panahon ning dawat ka sa Ginoo. Daghan kaning mga panahon nga igpadawat sa Ginoo, dawat ka lang, dawat. Kani pa. Dawat gi kagyud. Ang man sad imong Ginoo na gina. Pero moingon gid ko. Moingon gid ko. Duna gid panahon nga tinud-anay na nimong gidawat si Ginoong Hesukristo. Dili man tingali uban kanato naka-memorize makaigsunan kung unsa nahigayuna. Pero duna gid panahon nga ikaw mismo sa imong kaugalingon, wa ni nag-agad nga pagdawat nimo sa Ginoo, nabiyaan na ba nimong tuba? Wa ni mag-agad kung nabiyaan na ba nimo si kumare? Wa na mag-agad. Wa na mag-agad kung napasaylo na pa nimo imong silingan, wa na nag-agad. Ikaw ra ginahibawon yan ang time nga nahimong gidawat nimo si Ginoong Jesucristo sa imong kinabuhi. Mangkaigsunan, muni akong ikasulti alang sa matag usa kanato. Nining taknaa karon sa kabuntagon. Nining taknaa sa kabuntagon. Ang gisgutan ni Ginoong Jesucristo kadto lamang mga taong tinud-anay nga nakadawat kang Ginoong Hesus ingon nga manuluwa sa ilang kinabuhi. Ang kanindot ingon siya, ingon ang mga pulong sa Ginoo makaigsunan. Balik ta sa bersikulo. Kinsa kadtong nagmadaogon, kinsa kadtong naka-overcome. Importante kay ni. Kay gikan ko sa eskwelahan nga mahimong nadawat nato nya ikahuman makasalata, mawa ang kaluwasan. Pero nining takna di ko magagad kung kinsa nga theologian, di ko magagad kung kinsa nga banggiitan nga mangguwali. Kung dili ang akong giagad unsay gisulti sa mga pulong sa Ginoo. Ang giingon sa pulong sa Ginoo, he who has the son, balik sa katong Revelation chapter 3 verse 5. Okay na siya. He who becomes well, like them, he dress in white. I will never blot out his name from the book of life, but will acknowledge his name before my Father and his angels. Akong ilon, nakita nimo mga igsoon, ang Biblia nagsulti nga rin kanato, dili lang kanirang bahina sa kasulatan nag-ingon, may nagisgot may tugod aning book of life na ay sa chapter 20, na po do klaro kayo sa ato laning lakbitan sa makadiyot. Kung tan-awon nimo ang bahin sa kasulatan diha sa Revelation 13 verse 8, palihog, abliho sa kadali.
Kani, gusto na ko nga mahimo ni nga makuan. Ingon diha, all inhabitants of the earth will worship the beast, all whose names have not been written in the book of life, belonging to the Lamb that was slain from the creation of the world. Ang kadtong mga tao nga wala masulat ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi, kano sa gisulat? Hallelujah. Ingon ang Biblia, mingon diha, have not been written in the book of life belonging to the Lamb that was slain from the creation of the world. Gikan pa sa pagtukod sa kalibutan, mga kaigsunan, maura tong mga tawhana ang wa masulat sa ilang pangalan sa libro sa kinabuhi, wa masulat ilang pangalan, mo'y magsimba sa mananap. Apan kadtong ilang pangalan na himong nasulat sa libro, dili gayud magsimba sa mananap. Ang pangutana nining mga taknaa, moingon sila, pwede di ay nga mairis ang imong pangalan sa libro sa kinabuhi. Pero kung balikan nato ang bersikulo, makaigsunan, kay kani, mundo na yung mga tao, mingon sila, hala no, nag-alagad-alagad ko karon, unya ikaabot di ay sa last. Wa di ay masuhat akong pangaan. Ingon ang mga pulong sa Ginoo, I will never dili nako irison ang ilang pangan sa libro sa kinabuhi. Makaigsunan, wa ko'y labot sa mga wa ang ilang pangan sa libro sa kinabuhi. Pero dako ang akong pagsalig o pagtuo nga dili niya irison ang akong pangan sa libro sa kinabuhi. Kay ang Ginoo'y ingon siya, dili nako irison. Kung mangutana mo unsay stand ni Pastor Bill, muingon ko nining takna, muoyon ko kang Ginoong Hesukristo nga dili niya irison. Kung naay mairis, wa ko'y labot ana. Kinsa diri gusto mo apil nga mairis imong pangaan? Na lingo-lingo mong gani si. Ingon ang Bible, dili nako irison ang iyang pangan. Amen. Ako makaprove man kay sunan tinuod gini, dili kini kay istorya-istorya lang. Dili kini kay istorya-istorya lang. Kahibaw ang Ginoo kanus aka tinud-anay ning dawat kaniya ug saad sa Ginoo nga santang ning dawat kaniya, diha dayon na analista ang imong pangalan diha sa libro sa kinabuhi ingna imong tapad. Kung ang Ginoo mo ay mulista, way irisay. Mao gani nga mingingon siya kay naamay moabot ang doktrina niya ikaabot nga irison, mingon siya dili lagi, dili nako irison. Wake up, matata sa atong espirituhanon nga bahin. Mao gani usay kaluoy sad kay 40 years nag-alagad ka sa Ginoo, unya pagkahuman nakasala ka, iris. Oh no, gamay lang nga sipyat. Unya ang gamiton niya Ma'am Gold nga kuan, di manggod kay nakasala si Moses. Pagkasala ni Moses, nahimo nga wa siya kasud sa yuta sa saad. So ang makasala dili sad kalsud sa yuta sa saad. Oy, sayop ka ana. Kay ngano ingon ang Biblia, si Moses wa kasud sa yuta sa saad, pero samtang na si Ginoong Hesus sa Mount of Transfiguration, nito nga si Elijah, nito nga si Moses. Wa kasud sa yuta sa saad si Moses, pero naa sa tiilan sa Ginoo mga kaigsuonan. Bisag nasipyat si Moses. Bisag nasipyat si Moses. Unya karon ikaw sa imong kaugalingon, no way. Sa grasya ug sa tabang sa Ginoo, di mugiunan bitaw ta mo kaganina gakagibabon sa Ginoong Hesukristo. Wa gani sa mugib ning padayon siya nga may mong mamatay dito sa cross, kana bakang
Imong pangalan ngayang ipreserbar diha sa mga taong may kinabuhing walay katapusan, diha sa eternidad. Munay ako nga isulti nining takna karon sa kamuntagon, ayaw lang po kumpiyansa. You are safe. Do not be careless. Safety ka na. Ayaw yaga-yagain pagpangalagad sa Ginoo. Kay tinarong ang iyang pagkamatay para kaniyem. Manindog tanan magkaigsunan. Hallelujah. We bless your holy name. I know, daghan kayong mga argumento. But I continue to stand kung sa gisulti sa pulong sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa kamakinabuhi. I will never blot out His name. Tungod kay nahibaw ang Ginoo before sa Christian, gipili ka na niyang taon.